Marcos Kapitulo 11. Og sa nagakaduol na sila sa Jerusalem, sa Bethphage, og sa Betania, sa bukid sa mga olivo, gisugo niya ang duha sa iyang mga tinun-an, og miingon kanila, umadto kamo sa balangay nga anaa sa atubangan ninyo, og gilayon sa pagsulod ninyo, makakaplag kamo usa ka nati sa asna nga gihigot, nga wala pa makabay-i og tawo. Hubara ninyo og dad-a dinhi. Og kung adunay magaingon kaninyo, nganong nagabuhat kamo ni ana, umingon kamo, ang Ginoo adunay kinahanglan niini. Og gilayon iyang igapadala dinhi. Og nangadto sila og hingkaplagan nila ang nati sa asna nga gihigot sa ganghaan sa gawas, sa kinasang-an sa dalan og ilang gihubaran siya. Og ang uban sa nanagtindog didto na nag-ingon kanila, unsa ang ginabuhat ninyo nga inyong gihubaran ang nati sa asna? Og sila na nag-ingon kanila, sumala sa gisugo ni Hesus, og gipasagdan sila. Og gidala nila ang nati sa asna kang Hesus, og kiniilang gihaklapan sa ilang mga kupo, og siya mikabayo kaniya. Og daghan ang namuklad sa ilang mga kupo sa dalan. Og ang uban na nagpamutol og mga palungpong sa kapatagan og gikatag nila sa dalan. Og ang mga nagauna og ang mga nagasunod na nagsinggit nga nagaingon, Hosana, dalaygon ang mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang gingharian nga nagaanhi. Ang gingharian ni David nga atong amahan. Hosana sa mga kahitasan. Og si Hesus misulod sa Jerusalem ngadto sa templo, og sa natan-aw niya sa libot ang tanang mga butang, og kay hapon na migula siya padulong sa Betania, uban ang napulo og duha. Og sa pagkaugma, sa migikan sila sa Betania, gigutom siya. Og sa nakita niya sa unahan ang usa ka higera nga may mga dahon, giduol niya. Basin ba kung may makaplagan siya ni adto. Og sa nakaduol siya, wala siya'y hingkaplagan kundili mga dahon. Kay dili panahon kadto sa mga higos. Og mitubag si Hesus og miingon niini, wala na gayud ing mukaon bisan kinsa sa imong bunga, bisan anus apa. Og hingdunggan kini sa iyang mga tinun-an. Og nangabot sila sa Jerusalem. Og si Hesus misulod sa templo, og nagsugod pag-abog sa gawas sa mga nanagbaligya, og mga nanagpamalit sa sulod sa templo. Og gipamukan niya ang mga lamesa sa mga magbabaylo, og ang mga lingkuranan sa mga nanagbaligya, og mga salampati. Og wala siya mutugot nga may magadala, og ginamiton latas sa templo. Og nagtudlo siya og nag-ingon kanila, wala ba mahasulat ang akong balay paganganlan balay sa pagampo sa tanan nga nasod? Apan gihimo ninyo nga lungib sa mga tulisan. Og hingdunggan kini sa mga punuan sa mga saserdote og sa mga iskriba. Og na nagpangita sila kung unsaon ang paglaglag kaniya. Kay sila nangahadlok kaniya. Sanglit ang tanang panon sa katawhan nang hitingala sa iyang pagtulunan. Og sa matag hapon, mugula siya sa lungsod. Og sa pag-agi nila sa pagkabuntag, hingkitan nila nga ang higera nalaya sukad sa gamot. Og sa nahinomdom si Pedro, miingon kaniya, magtutudlo, tanawa ang higera nga imong gitunglo, nalaya. Og sa mitubag si Hesus, miingon kanila, tumuo kamo sa Dios. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, bisan kinsa nga mag-ingon ni ining bukid, pahawa ka og lumayat ka sa dagat, og dili magduha-duha sa iyang kasing-kasing. Apan mutuo nga ang iyang giingon, mahimo. Siya makabaton ni ini. Tungod ni ini nagaingon ako kaninyo, ang tanang mga butang nga inyong igaampo og pagapangayoon, tuhui nga inyong madawat sila, og kamo makabaton kanila.
Og sa tanang panahon nga kamo magatindog sa pag-ampo og may jutay kamo batok sa uban, pasaylua sila ninyo. Aron nga ang inyong amahan nga atua sa langit, magapasaylo usab kaninyo sa inyong mga paglapas. Apan kung kamo dili man nagpasaylo, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili usab magapasaylo sa inyong mga paglapas. Og ning-abot sila pag-usab sa Jerusalem, og sa nagalakaw siya sa templo, na nagpanuol kaniya ang mga punuan sa mga saserdote, og ang mga eskriba, og ang mga ansyano. Og sila nag-ingon kaniya, tungod sa unsa nga pagbulotan nga nagabuhat ikaw ni ining mga butanga, kung kinsa ang nagahatag kanimo ni ini nga pagbulotan sa pagbuhat ni ining mga butanga. Og si Hesus miingon kanila, ako mangutana usab kaninyo og usa ka butang, og tubaga ako, og ako magtugaan kaninyo kung sa unsa nga pagbulotan ginabuhat ko kining mga butanga. Ang bautismo ni Juan, gikan ba sa langit, kon sa mga tawo, tubaga ako, og na nagtulutimbang sila sa ilang kaugalingon nga nagaingon, kung kita magaingon, gikan sa langit, moingon siya, ngano man nga wala ninyo siya pagtuhoe. Apan kung mag-ingon kita, gikan sa mga tawo, nangahadlok sila sa lungsod, kay ang tanan sa pagkamatuod nagaila kang Juan, ingon nga manalagna. Og mingtubag sila og nag-ingon kang Hesus, wala kami manghibalo. Og si Hesus miingon kanila, ako dili usab magtug-an kaninyo kung sa unsa nga pagbulotan ginabuhat ko kining mga butanga.